RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Ami, 33 anyos. Minyo og may usa ka anak. Taga Pinamungahan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Nagsugod kining akong gibati dihang 21 anyos pa lang ko. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Murag dugay naman ang ubo ni mo. Mga duha ka semana na ni ma. Ay magpa-check up ka tingali, ana, oy. Unta ma. Pero naabatay kwarta. Oh. Me? Puwa man lagi ng luwa ni mo. Hala, dugo na ma. Tingali. Ay basig may nakaon kang kolor puwa. Wa man. Uy, kung maunda. Dugo gyud da. Ay, Ginoo ko. Nagluwa ka og dugo, ami. Magpa-check up ta, oy. Bisag sa health center lang. I-examine na tong iyang luwa. Magikulbaan ko. Eh, kulba diya, oy. Mas maayo nang mahibaw-an na to kung unsay hinungdan, ana. Dili maayong nahimong resulta sa pag-examine sa imong luwa. Positive ka nga may TB kon tuberculosis. Mamatay naman ka ako, ani. Uy, paghilom, ami. Uy, ayaw paghiskot anang mga butanga. Nakadugmok mang bitaw kas pagpasabot sa taga-health center. Nga dili na angin kahadlukan ng sakit taron. Kaya may tambal na. Di pa lang sila kumpleto sa tambal ron sa center. Pero ilang pa ning kamutan nga makumpleto og process ng tambal nimo. Pero grabe sad maoy. Unom ka buwan dahil ko nga magtumarong tambal. Ay sige, lang ko daron mamaayo ka. Ug wa tay ngayang kabalakan kay paningkamutan sa sentro nga libre ra ang tanan nimo. Nganong nataptan man ko aning sakit ta? Ano? Kakatal sa akong tutunlan, ma.
May dugo na sabag imong kiluwa, Ami. Ikaw, kumusta naman ka? Ay, ni Agaw, hinahinay nga naka-recover. Klaro man. Kanya nambog naman good ka. Ha? Tinood itong sulti ni Mama nga nanambok ko. Mawagaling natin nga kung nakita ni Muron. Kilas akong nibawan nga. Nasakit lagi kuno ka. O mag-expect ka sa maong sakit nga. Mudaot yung ka. Pero, nanambog na may noon ka. Ay, kaloyan in taon ko's ginuog gaw. Pero pertisad na akong anto sa pagtumarog tambal. Sod na ron sa pila ka buwan gaw, eh. Sige lang. Basta kay naayo na ka. Ay, maayo unta. Nga mahingpit na ni akong kaayuhan gaw. Hinaot pa unta. Recorded by X Thunder Gaming. Dili sayon ang masakit og TB. Maay na lang gani kay hinahinay nga ni patuong akong sakit sa tambal nga akong gipangtumad og nabatyagan ko ang akong kaayuhan. Hangtod nga naminyo ko og nakaanak. Og pagtuig 2024, nagkasabot ni sa akong bana nga magnegosyo ko og sari-sari store. Og sa pagprocess na sa business permit, apil na niini ang medical og may x-ray. Unya ako nang gipasa sa health center ang tanan akong requirements. Unya, May mga gamay nga mga cyst sa imong baga. ha? Sis, doktor? Oh, gagmay ra hinoon. Murag mga liso sa munggos. Yun anak kagamiya nga nagbuklig-butlig sa imong baga. Mao ba, Dok? Kaya mao man guni ang resulta sa imong x-ray, ha? Ako basahon ha? Niya. Consider focal inflammatory process with pulmonary nodule or granuloma in the left upper lobe. Please correlate with other clinical parameters for further evaluation. Bago nga ito i-examine ang imong luwa. Okay? O bawal na ka nga mag-expose sa abog, aso, o bisan unsa nga chemicals. Okay, Dok. Nya, Maayo gani kay okay ra ang resulta sa pag-examine sa akong luwa. Mao nga nakapasaragid ko sa pagkuha og business permit. ay, wala tingal ito eh. Ang akong luwa ra manggod ang nakapasar. Pero naapaghihapon tong nakita nga cyst sa akong baga. Pero kumusta man ang gibati? Ako man, may gibati ka? Wala man hinuon. Ako man, gusto ka nga i-check up ti ka? Check up ti ka? Aron maklaro na to kung usa na. Kuan, kanang mahadlok man ko eh. Mayong gulong to, kung may bawo tag kung usa ko na. Ay, na lang na uy. Kay maapektuhan sa doon ning atong pagsugod sa negosyo na tong gamay sa gastuhan ana. Unya na lang. Natal, wa man gyud ko'y gibati diri. Ikaw. Pero, paminawa im ka og lingon, ha? Kung may pamatiyon ka sa gamay, ingnan din ko. Unya, kumusta mang pamati ni mo, Ami? Purya-buyag taon ma. Okay ra man gyud ko kaloy sa Ginoo. Unya, asa man day ka? 2025 naman sad ma. Tingrin nyo na sad sa permit sa akong gamayng tindahan. Magsugod na sad ko og process. Required ra ba gyud gyapon day ang sama sa x-ray, examine sa ihi, unya hugaw. Ay, maayo lagi untag okay lang akong resulta ma. Uy. Sige ma, ito na ko. Kay kining may bantayan pa tang tindahan, na magdali-dali na gyud sa atong mga lakaw ini. Ang ako lang ba na unya ang akong pakuhaon sa akong resulta ani. Unyan sa naman dong? Nakuha na kong resulta na eh. Murag di pa maayong resulta sa mga x-ray. Ha? Kaya nga na naman sa di ay dong. Ang nagkasuwat din eh kay... Kumasaw na? Fibrosis in the left upper lobe. Consider pulmonary nodule or granuloma in the left upper lobe. Saan Ha? Kinuong po. Unsa naman sad na, oy?
Nahadlok na sad ko kay basin pa submito na sad ko sa akong luwaan ni. Og wa ko mahibaw kung unsa na say butik pasabot ini. Kung ni grabe ba tong unang nakita nila sa akong x-ray pag 2024. Og ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ang resulta sa akong x-ray pag 2024 mao ni. Consider focal inflammatory process with pulmonary nodule or granuloma in the left upper lobe. Please correlate with other clinical parameters for further evaluation. Unsa may buot ipasabot ani Doc? Ikaduhang pangutana. Karong 2025, ang result na sad sa akong x-ray mao ni fibrosis in the left upper lobe. Consider pulmonary nodule or granuloma in the left upper lobe. Unsa man say buot ipasabot ani? Ni grabe na ba ang akong gibati? Kay wa man ko magpatambal o magpa-check up human sa resulta sa 2024. Ikatulong pangutana. Nasakit ko og TB pag 2012, dihang 21 anyos pa ko. Mao ba kini ang hinungdan aning akong mga resulta karon sa akong x-ray? Wa ba di ay ko maayo bisan kun gituman ko ang 6 months nga pagpatambal sa akong sakit nga TB? Ikaw pa pagkatapos ang pangutana. Mga delikado ba ring ako mga resulta sa x-ray sa 2024 o sa 2025 bisan kung okay na ang resulta sa pag-examine ko sa akong luwa? Kung delikado man, unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ami. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, ana sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga problemang puntong medical, psychological, emotional, behavioral, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamahagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o diba sa mga batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagturunan karong adlaw mao kini nga, if situations aren't well now, all will change in time. Dili man sa tanang panahon magbagyo, so mutuang ragod ang bagyo unya manindot na ang atong palibot, no? So kinahanglan nga resilient ta, persevere ta, mga trials sa kinabuhi. Ang atong magtatampo karong adlaw si Ami, 33 years old, taga Pinamungahan, Cebu. Minyo, may usa ka anak, Pinamungahan, Cebu. So silingan ni Winnie Rosuros, no? Pinamungahan. Ni Ricky Pahardo, diya sa Pinamungahan. Regards niyang tanan diya sa Toledo City. Si Rodolfo Rapada, diya sa Buhisan, Cebu City. Nazareth, Buhisan, Cebu City, no? O si Jade Mi Kabalhin. Mayong pagpaminaw, mga taga Dr. Musot diya sa Toledo, no? Doktora Intienza, Liway Intienza diya sa Toledo, mayong pagpaminaw. Diya sa Negros, San Carlos City, Dumaguete City, si Ros Gonzales Espinas, mayong pagpaminaw. Doktora Jean Oy diya sa Dumaguete City, at sa Victoria Upalia, mayong pagpaminaw. So going back to our sender, si Ami. Punto medical ang problema ni Ami. Unang pangutana, ang resulta sa x-ray sa 2024 nani consider focal inflammatory process with pulmonary nodule or granuloma on the left upper lobe. Please correlate with other clinical parameters for further evaluation. Unsa may bot pasabot ay? So may bot pasabot nga ang x-ray nimo na ay na diskubrihan nga kanang granuloma, mo na siya bugol-bugol diyang dapita sa upper lip nimo nga baga. So, ang bot pasabot na please correlate with clinical parameters, bot pasabot nga i-correlate ni sa attending doctor sa mga signs and symptoms nga gipaminaw sa pasyente para ma-confirm kung naabot gyud kay pulmonary tuberculosis or unsa mga problema. Okay, kanang pangutana, karong 2025 ang result sab sa akong x-ray mao ning fibrosis in the left lower lobe. Consider pulmonary nodule or granuloma in the left upper lobe. Unsa man sa kani? Meaning naanay sa may binisayag fibrosis. So, basta naanay tibugol diha da sa left side sa imong baga. Nagkagrabe na ang imong paminaw pingna magpatambal na ka kay kinanglan nga mapatay ang kagaw, may hinungdan nga na kay mga granuloma formation, na kay fibrosis o unsa
pamayandahay mga respiratory signs and symptoms nga imong I'm sure gipamati nimo na ning mga panahon na, no? Katulong pangutana, nasakit ko og TB pag 2012, diyang 21 years old pa ko. Mao ba ni ang hinungdan aning mga resulta karon sa akong X-ray? Wala ba day ko mamaayo gituman ako nga unong kabuan nga mga pagtambal sa akong sakit sa TB? Kung positive ang imong sputum exam nga naa kay na-finding ang imong pulmonologist, posible ning mobalik ang pulmonary TB, no? INH, paracetamide, itang butol og mamana, no? May mga tambal sa pulmonary tuberculosis, quadruple drug therapy. So magpa-sputum exam ka og balik to confirm kung naa na ba sa kay TB human itong 2012 ni mga pagka-diagnose nga na kay pulmonary tuberculosis. Remember nga bisan pa man og natambalan ni kato, pwede ni siya mabalik sa imo kay airborne man ni siya, no? Ayo na ka, but maybe you were exposed to an environment kana na say career sa pulmonary tuberculosis, basilay takdan sa ka, no? Na kay mga granuloma formation, meaning na kay former or previous infection dihang dapita. So di ko makaingon nga balik o mauna pod, pero i-confirm lang ni through sputum exam o sa mga pabagi nga masuta kung naa na ba sa kay pulmonary tuberculosis karong mga panahon na. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, delikado ba nga akong resulta sa X-ray 2024 o 2025 bisan kung okay ra ang resulta sa pag-examine ko sa akong luwa? Ano na sputum exam? Okay ra ka? Kung delikado man unsa may akong buhaton? Well, ang kanang mga fibrosis, granuloma formation, that's a proof nga you underwent the previous infection. Kung ano na naghasol sa imo, depende na sa discretion sa imong attending pulmonologist kung i-quadruple drug therapy ba ka og balik or dili ba, no? Kung negative ang mong sputum exam, kung mga signs and symptoms sa pulmonary tuberculosis wala diha nimo, so more siguro ang vitamins nga mga tambal nimo or akong suggestion lang, i-repeat na pag sputum exam kung negative ba good, mga 2 to 3 times kung wala na findings. Kung wala kayo sa symptoms gipamati karon, maingon ko nga posible nga wala na kaning kagawa, pero kung naa, then mas maayo nga mubalik na sa kagtuman adto, depende sa advice sa imong attending pulmonologist. So hinaut nakasabot ka ami sa akong gi-explica nimo dahil sa Pinamungahan, regards niyong dihang tanan sa Pinamungahan, Toledo City area, no? So Barili. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tataka Reman. Daghang salamat o maayong adlaw.